sakripisyos diyan sa imong kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Diyos, nga naghimo kadamo nga makaambin kami sa kinabuhi sa usaw labaw nga Diyos, pinaagi sa talahurong pagbilaluan dili sakripisyo sa Eucharistia, itubod nga sama nga nakaila kami sa kamatuoran. Magpuyo ta kami kinabuhi, subay sa kanibalog sa maong kamatuoran. Kini among ipangalan, pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Maanaw sa kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Alayog matarong. Santos nga Bahan, Diyos nga tunhay magagagahom sa tanan. Angay matarong gayon magmalipayon kami sa pagdayeg kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayon dili mahimayaw ang panahon sa pagkabanhaw. Karon sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas dito sa krus, naghalad sa higpit nga sakripisyo nga mooy katubanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon, ganha nimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pare, altar o kordero sa Diyos. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagbayan ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan. Niduyong pag-awit sa indo sa iyong himaya diha sa walay puno nga pag-ibig. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitasan. Dayko na nagaanhin sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitasan. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalahay mo yung Espiritu aron pagsantos ni mga gasa